Hello, maayong adlaw. Kumusta? Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Yan, nagwat-huwat ko sa time kay duty na sad. O karon di ta maglangan atong ipadayon ang laing sumpay ning naginapustang sugilanon mga mata alang kanako. Ug salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa drama mga mata alang kanako. Og di ta maglangan ato ng sugdan ang laing sumpay ning atong sugilanon ang ginapustang sugilanon. Og shout out tanan ha sa naminaw. Salamat kaayo sa inyong suporta sa pagpaminaw sa atong drama sa mga mata alang kanako. Og hinaot nga naa kamo naata sa maayong kapiskay ug panglawas mga ka-DJ mga ka-listeners. Salamat kaayo. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal. Direktor Alex Repulyo Lara. Music Trifon Morales. Recording Editor Ariel Mancao. Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, mitanyag og kasal si Leonardo kang Angela og gidawat kini sa dalaga. Apan wa nga sila kalibutan nga naniid nila si Lara og kalit lang nga may mihapak nini og didto na siya makamatngon og buot sa usa kang ngiob ug ngit-ngit nga dapit. Niyan ang pagkaugma, wa na makapaabot si Frex nga mogawa si Lara sa bahay nila ni Leonardo. Unya, samtang naglakaw-lakaw si Angela sa luyo sa bahay, mao kini ang nitabo. Aniya ang ginapustang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Hangtod karon. Pagkibawasan ko na una ang gisulti nila yung mga pakasal nami. Oh, uy. Unsa man ang nasa duol sa punuan sa tanong? Mura man nag-sling bag? Sling bag, cute. Saan mo kayo suot ang mga sling bag? Kinsa kayo nakabilin ini? Ako ablihan. Oh. Putilya sa asido ang suot sa sling bag? Ano naapot pa ni Dinhiya? Kaginsa magkani nga? Kinimhagay ito. O ganun niya ni Dinhiya sa mga tanom? Angela? Di ara man ka dinis loyo.
Lugod sa mata din eh. Leonardo, tanawan niya. Slingbag? Oh, ug ako ning nakuha diya sa may kilid sa tanom. Ug may sod nga asido. Asido? Leonardo, dili ka nga. Nga ang misablik ug asido sa kong naong ang tag-iya ining maong bag nga itom. Sa? Dali. Ato na ipakita ni Mama og ating. Lara! Lara! Oh, mingaw yun. Wag yun siya mauli. Kung sa pagkagahin na itapos sa pagsuling Lara sila nila to. Lara! Yun siya din hising apartment. Ma, Oh, nga naman, Leonardo? nakaila ka nining maong bag nga ito, Ma? Ha? Uy, ganun pa man kung magkakitaan na? Hain silang ating. Ma'am! Ma'am, andam na ang lamisa. Maayo noon. Maitingali nga, mga na lang ta, Leonardo. Unyan, Angela. Nangating, nakakita ka na ba nining maong bag nga itom? Wa man dong. Din na ninyo kiti dong. Ako na nakitaan dito sa luyo ng ating. Dito sa may mga naglinya nga labong nga mga tanom, kilid sa bungbong sa bahay paingon din sa ibabaw. Oh? Nganong naabot man na dito? Sigurado mo nga wagin mo makailan ining maong bag? Ikaw na ating sigurado ka? Nga wagin ka makakita ning maong bag? Na, wa lagi in taon dong oy. Yanong di man kumuangkon ko nakakita pagid ko ng maong bag. Mao ka na, Leonardo. Ayaw na lang na ipamugos ni ating. Makapahibong manggod kayo. Unsa man yun naka-espesyal anang maong bag, ha, Leonardo? Ang sod ining maong bag ang nakapaimportante nining maong bag, Ma. Kay unsa may naa sa maong bag? Kini. Asido? O, Ma, asido. Mao kini ang sod ining maong bag. Uy, good anak dong. Nganong asido man ang soda ng maong bag? Uy, Mausap ka na. Mausap ni pangutana nga niya sa kong hunahuna. Kung nganong asido lang ang sod ining maong bag, ugwa na'y lain. Wa ko makasabot. Ma, dunay tao kami sod din sa bahay nga wa na tumahibaw eh. Ug nagdasya nining maong bag, ug may sod nga botilya sa asido. hala. O kinsa masagka ka ng maong tao? Magaon na ta. Ug ato ning siksiko ng tanang suok nining bahay. Uy, panawayain ka! Magbalik ko sa kong gapon! Panawa! Magkisa ka mang migapos ako din eh! Pati yung tagid ka kung makabuhi ko! Gangit-ngit yun! Kawaw na! Ay, saman ka! Pati yun ka na mas kawawa! Padbari ko! Panuwaya ka! Padbari ko sa akong gapos! Wag yun. Dili yung matubag si Lara. Yung unsa naman ni Bayana. Wa mo sa maulihan tud karon unsa na orasan nga udto naman. Yabag. Husto. Mubalik ko pa doon sa bahay nila ni Leo. Kinahanglan masusi ko kung noon sa si Lara. Manawag una ko ni Angela. Ma'am, kisa magyo atong pagitaon. Tao ating.
tao nga mo'y tag-iya sa baga doon ay asido. Kinsa man ka ni ma'am, no? Maubitaw nga atong pangitaon aron ato mailhan. O, sige na. Ablihan na to kita ng kwarto ni Baya. Oo, sige ma'am. Uy! Naay tao? Ayaw pagkiat ating. Oh, unsa mo gid kay atong gipangita, ma'am? Daot ang tao o saag nga tao? Posibleng daw tang tao, posible sad nga saag nga tao. Oo, may tao din is kwarto ninyo ni Sir, Ma'am God. Nahala, ato ta sa ubang kwarto. Pero may tingaling magdatag bunal, ma'am. Uy, aron kung nagtago man lang ang daotang tao din sa bahay, dati kasukol. Nahala, sige. Pagkuha dito kutsilyo. Mingaw man din sa luyo, Angela. Leonardo, gikulpaan kit ko. Kalma lang. Ang asido sa bag, mauni nakapabalakan ako. Unsa man gid ang imong nauna sa mga asido? Posible nga ni ara sa sud ang miguba sa kong naong Leonardo. Unsa? Gibati ko nga ako ang tuyo sa maong tao, Leonardo. Kung ikaw man ang iyang tuyo, hay man siya. Nganong gibiyaan man niya ang bag nga may asido? Tuod no. Makapahibong gyud kaayo. Kung niya siya ron tiwasan ko, hay man siya. Mayo tingali nga magbuwag-buwag tagpangita niya, Leo. Dadaning pistola, Angela. Oh, may dakang pistola. Pistola ka na niya ng papa. Ako nang gikuha sa iyang library kanina. Dadanan. Dili ko anak, Leonardo. Nga naman. Dili ka maong mupabutaw, anak. Kuan, musinggit lang ko kung doon ako'y makitang tao. Ha? Sige, adto ko dito dapit sa studio. Sige, ako sa manggahan. Panaway! May sakit na nga kung tiyan sa gutom. Kinsa man kang midana ko din badbarin ako sa kong gapos. Sakit na kayo akong Yan, gidaman ko ni mo din Kuni mo kong patyon! Patyon na lang ko! Ay, naku, dugay-dugaya pa! Wala naman si katakuan din Makalibog yun ang bag sa asido. Anong kipiyaan man lang ni sa nagda? Oh, may nanawag. Oh, si Frederick. Hello, Frederick. Angela, salamat nga mitubag gyapon ka. Nga na bang nanawag man ka? Walang. Gimingaw lang ako sa mong tingog. Di pa ko makigsulti ni Magdugay, Frederick. Doon na may gipangita. Unsa? Doon na may gipangita? Unsa man? Tao nga tag-iya sa bag nga itom nga may asido. Unsa? Itom nga bag nga may asido? Mauna. Ugway na kaila sa maong bag sa tanang tao diri sa bahay. Mao nga among gipangita ang tag-iya ini. Mao ba? Kinsa man ka siya sa puto? Posible nga siya ang tao nga misablik og asido sa akong naong Frederick. Unsa? Ug miari siya sa bahay tungod nako. Unsa? Ug ganong buwan naman sa siya diha? Tungod nimo? Ambot. Tingali aron tiwasan ko. Unsa? Angela, kinahanglan mag-amping ka. Sige. Pangita lang una ninyo diya ka ng salbahis. Manawag lang niya ako ni magbalik. Tuod, ayaw niyo pa kumpiyansa, ha? Oo, Frederick. Mag-amping ko. Okay, sige. Pangita lang una ninyo siya. Kung kinsa magkarang salbahis ka tao. Unsam ni pakitabu, Alara? Nga nung nawa man sa si Lara. Oh. Gusto. Nahinumdum ako. Baga itong ang iyang sudlan sa asidog hapon. Nya. Nga nung nabuwag man niya. Ug hain man si Lara.
Nagit kayo. Wow. Tagi kong tubig panuway! Unsa magay mong tuyo na ko, ha? Makita ni mo kung unsa kumahato ni mo kung makabuhi ko rin, eh? Buhi ko panuway! Ops, ma'am. Bantay kay basig na ay tao sa sod. Way tao din sa guest room, ating. Wa, tuoda. Pero ma'am, nahuman naman natugtanaw ang mga kwarto din sa sod sa bahay. Wa man kay mga tao, uy. Bitaw? Pero unsa, ma'am? tinuod ka ha, nga wa mahibaw si Angela kung kinsa ang tag-iya sa itom nga bat? Ha? Nga naman, ma'am. Nagduda ka ni Angela? Aw, ambot. Wa man hinuon. Kuan lang. Naglibog lang ko ating. Kay imposible man nga dunay taong makasudin eh. Ating, ang gate sa luyo atong tanawon. Ha? Hala, tuod, ma'am. Basig dito aging tag-iyas bag ni itong. Oh, pagdali ating. Atong susyon ang luyo sa gate. Angela, wagi ko nakitang tao sa kamanggahan. Wasap din sa dapit sa studio, Leonardo. Magkapalhibog yung kining maong bag. Layo, basig usa lang na kapahimang no. Unsa? Pahimang no? Saan sila? Nako, natong duha. Unsay po mong ipasabot? Basig ito yung nagbutang sa tag-iya, ana. Aron pahimang nuan ta sa dili pagpadayon sa atong relasyon. Angela, kalayo na baglagpot si mong na. Lahi man kong sabton ang panghitabo. Nakit-anan nako dito sa may tanom. Klaro kaayong iyang nahimutangan aron makit-an ni bisan kinsa. Wa tago isa tag-iya sa maong bag ang asido, Leo. Gibili ni aron makit-an dayon. Pero kinsa ba siya? Nga sila raman ang supak sa tong relasyon. Og Leo, naon sa maka, ha? dini ka lang, mulakaw ko. Susihon ako ang apartment ni Lara kung tinuod bagid nga milarga siya. Muoban ko. Ma'am, nalak manggid ang gate ni Sluyo, oy. Tuod. Ug dili sad mahimong layaton ka ng maong gate kay taas ka nating. Ma'am, nasud man gani tagkawatan sa una. Basig kawatan na sab ni ma'am ay mibalik. Ating, dali na. Manuda ta sabay. Gikulbaan naman nun ko anang kisulti ni mo. Bitaw, ma'am ay, sige na, oy. Manood na tagbalik eh. Nanindog maning balhibo ko school ba, oy. Ma. Leonardo. Kumusta naman ang inyong pagsiksik sa luyo? Huwag itaw dito, ma. Angela? Luspad ka man? Okay ra ko, tita. Ma, mulakaw na mi. Unsa? Asaman mo? Angela? Ngano, Leo? Wa ka ba'y mahinumduman nga laing tao nga nasuko nimo? Nga posibleng magkahimo sa pagsablig ni mog asido? Wa man. Si Lara lang ang nahimo kong kaaway. Og si Anhing Frex. Magkapahibong kaayo. Magkapahibong kayo ang tao nga misablig ni mog asido sa imong naong. Wa pa gid mo maklaro ang iyang naong? Bisag gamay na lang nga ilahanan sa iyang naong? Wa gyud, Leo. Nagkaw siya. May bungot.
Ang iyarag yung bungot ang naklaro na ako. Kalit kaayo ang mong hitabo, Leonardo. Makapahibong kaayo. Ikaw gyud ang tumong sa maong tao. Walay duda. Kay miabot na sab siya sa bahay sa paghulga nimo. Sa ako nang giingon, si Lara lang ang may kasuko na ako. Siya lang, Leonardo. Ating, pangumpra na lang una dito, babe. Pero siguro nga, malak ni mo ang gate, ha? O, sige, ma'am. Unya, di ka mahadlok din nga ikaw ra. Anyara ko sa sala, ating. Huwag mo hilabot ako din, he. Gawas pa na siksik na ang tanang suok din sa bay. Huwag tao din sa ato. O, nahala. Sige, ma'am. Ayaw lang yun pagdugay, ha? O, ma'am. Text na ko kung paduong ka na pauli aron masugat ka sa gate. O, ma'am. Aw, kanos aman nato butang agbalik og gwardya ning atong gate, ma'am, ha? Manawag ko karon sa agency. Kinahanglan may kauban tuod tang garden is magabi. Mao gyud, ma'am. O sige, lakaw na ating. Mingaw man ang apartment ni Lara. Kung mauna, way tao diha. Kinala maniguro ta. May sakinan sa sudo. Tuod. May sakyanan sa sud. Nakaila ka ba ng maong sakinan, Leonardo? Wa man. Karon pa ko makakita ng maong sakyanan din sa apartment ni Lara. Panuway! Sila si Angela Glio ka na nasa kawasakit. O, naog sila sa sakyanan. Murag musod sa liyo din eh. Makasud sila kaya wala akong malakang gate. Ay, kapanway! Kinahanglan makatago ko. Pero asam ko matago ini? Basin musod sila sa liyo din eh. Asam ko matago ini? Lara? Naan sila. Asam ko matago ini? Kinahanglan makakita akong kataguan. Sa kusina. Leo, may nabuak sa sud. May tao sa sud. O kinala makasud dito sa apartment ni Lara. Pero, unsaan man nato sa pagsud, Leo, ha? Mayawi nga ibilin si Lara sa kaang kon mulakaw siya. Basin kung nagyapon niya ibutang sa kaang gamong butanganan sa una. Ha? Diya ka lang. Swerte. Angela, niya pagid ang yawi. Naabli ang puntahan, Leo. Dali, musod ta. Mingaw man dili sa sud. Susiyon ta ang mikagay sa kusina. Kalisod akong kahintag din sa kisame. Walang tailagang mutuol ako din eh. Dala din ang kusina, Angela. Leo. Ay! Ang sila din sa kusina. Leo. Di ara ang plato nga nabuak, oh. Pero wala ng tao din eh. Pamiyat na buti din sa kusina. Kaabok naman din sa kisame. Angela. Wala magkitaw din sa kusina. Nya, laksa pang pultan pa yung sigawas. Basit iring lang ang nakasingkil ining plato niya, nabuak, Leo. Iring? Ay man ang iring. Niya unta siya din eh. Bitaw sad no. Susiyo na ko sluyo. Pangitaon na tong iring. Ngano ka ang nahagbong maning plato gikan dinhi sa lamisa? Imposible sab nga makadaog ang iring ining duha ka plato. Pero wa mo kitaw dinhi sa kusina. Kalisod na ba dyan sa akong kahintag din sa kisame? Unsam sa ni si Angela? Waan mo biya din sa kusina? Angela? Angela? Kumusta naman ha? Huwag itaw sa luyo. Ano ba sa iring dito?
Ha? Ray, pamiya na tao mo din sa kusina. Wa din sabay si Lara. Unyon sa man. Mamaya na lang ta din niya. Oh, dali. Ato na ta sa iyang kwarto. Ha? Sa iyang kwarto? Oh, nala ko'y tanawon sa iyang mga butang. Oh. Dali, Angela. Malood na ta sa kwarto ni Lara. Dili ka lang sigaw sa kwarto ni Lara. Ano naman? Dili ko gusto nga masakitan ka kung doon na kay makita nga butang nako nga napasasod. Okay ra ko. Sigurado ka? Misalig ko nimo. Ang kagahapon, magpabili na sa kagahapon. Salamat, Angela. Okay, kitang duha manood sa kwarto ni Lara. Sa mga patyon ko ni Maskutom! Oo, nagay ko ha! Patyon mo ko ni mo! Pusila na lang ko! Ayoko paato sa panuway! Oh, shit! Kasakit sa umo! Sa panuway! Nilaga din yung napita! Pagawas ako din eh! Pagawas ako! Oh, salamat. Yung nakabiya ng sila din sa kusina. Kinalam kanaog na ko din eh. Panuwi. Ano kang santok ang sanahon na ilarto na magsusin sa parte ni Lara? Oh, manaog na ko. Magkuha na kong tubig sa kusina, Leo. Balik-balik din sa kusina si Angela. DJ Max Remax. Uyan na pa rin ginutungan akong kisame. Pahawa na, Angela. Pahawa na. Ay, salamat. Milakaw na siya. Kinanaman ka naog na ko din eh. Salamat. Masa man nakita ni mo diha? Kining ticket sa aeroplano, Angela. Ha? Nakapalit kita ticket sa aeroplano sila. Ha? Pero, wa magamit. Unsa? Kun mao na, ni ara si Lara dinhi. Wa si makalarga di ay. O posible nga siya ang dito sa bahay. Ang nagda sa asido. Isa? Si Lara ang nagsablig ni mong asido. Unsa? Way tao nga mabuhat sa ingon kung way grabing kasuko. Ug si Lara lang ang makahimon inidiya nimo, di ba? Pero lalaki ang miduol nako, Leo. Mahimog nanuhol siya. Sa... Pero, ato nang masuta kung makita na to si Lara. Pero una sa tanan, kinahanglan mag-amping ka. Kay wa mo larga si Lara. Dali, mamiya na ta din eh. Oh, Leo? may sakyan ang palayo. Dali, susiyo na to. Swerte pag yun ko. Nakabi akong atuwa sila suod sa parte nila. Huwag nga sila makakita na ako. Kinahanglan makita na ako sila. Posibleng magduda na si Nardo niya. Pero ang problema, kung hain na ng bayanan. Nakagawas ng sakyanan. Layo na siya. Kinsa magkaang maong tao, Leo? Labing siguro. DJ Siya ang kaabag ni Lara sa pagsablig ni mong asido sa naong. Posible sab ka siya si Lara. Oh, unsa? Gutom na. Uhaw! Matya na lang ko kung kinsa ka man. Atya ko! May tunog.
Ay, gigutom na ko! Buhi ko! Buhi ko! Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamatag sa pipilan ng yugayugto nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuwat kini sa radyo ni Maria Gina Vidal ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Ariel Mancao. Music kini ubos ng alagad sa kanginan Trifon Morales. Dalit ka nato sa RMN Drama.